Nagkarambola ang tulo ka mga sakyanan sa Davao Bukidnon Highway, partikular sa barangay Catalunan Pequeño, Davao City, kaganihang buntag, Hulyo 4. Nagikalambigitan sa multicab, truck ug SUV. Ang ulang pasahero sa multicab nagila sa kapulisan nga si Thela Villanueva, 35 anyos ug residente sa small village Mintal. Subay sa report, sakay sa pickup multicab si Villanueva nga gimaniho ni Winnie Tan, 34 anyos, dihang nagsubay sila sa highway padulong sa Ulas. Nagsubay sa parehong lane ang truck ug multicab. Giukupa matud pa sa multicab ang middle lane sa highway, samtang anaa sa inner lane ang truck nga gimaneho ni Edgardo Alforque, 68 anyos, ug naa sa opposite lane ang SUV nga gimaneho sa usa ka Nestle Salazar. Gikan sa Ulas ang SUV ug padulong sa Mintal area. Daling gidala sa Southern Philippines Medical Center ang naangol nga pasahero sa multicab. Sa Marilog, Davao City, perting guba sa usa ka motorsiklo human mabangga sa SUV sa Lower Tamugan, Marilog District pasado alas 2 sa hapon kagahapon, Hulyo 3. Tungod sa kakusog sa impact, samdan ang rider nga si Adi Maing, 47 anyos, nga residente sa Sitio Acacia sa Nesgutang Barangay. Daling nga tabang sa mga medical technician sa 911 si Maing ug nadala sa ospital. Migawas sa investigasyon sa Marilog PNP Traffic Section ang SUV gibaniho ni Billy Jan Gahiles, 30 anyos, nga taga General Santos City, gikan sa Davao City ug paingon sa Bukidnon ang SUV, pero pag-abot sa kurbada nga bahin sa lugar kalit mi bangga ang kasugat nga motorsiklo diyang mitipas sa lane nga gisubay sa SUV. Giimbestigahan pag-ayo sa mga pulis ang insidente aron maklaro kinsa ang manubag. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.